mga kaordinaryong Katoliko, ako kamo nga tambagan nga diin kung aduna manggali mag-invite kaninyo mga laing tinuuhan, mga silingan ninyo nga mo-invite nga mo attend sa ilang nga Thanksgiving, ayaw gyud mo in taon og adto. Ngano man, kay kanang Thanksgiving nga ilang giingon, gibitik ra mo diha sa kaon aron nga pag-abot didto magkandak din sila og Bible study. Maun nila sila ang lakang aron nga magbingwit ka, mubalhin ka ngadto sa ilang nga tinuuhan. Kanang Thanksgiving, kasagaran na mo invite ka ninyo ang mga born again Christian. Og naapod mga diskarte, teknik sa Seventh Day Adventist aron nga makabitik ug makabingwit, makatukob sila sa ilaha nga mga membro nga gikan sa Katoliko aron mobalhin sa ilaha, mo invite sila kaninyo og medical mission. Diin na libre nga tuli, check up, ibot sa ngipon. Ayaw gyud mo og adto didto kung mo invite sila nga naay medical mission. Pwede mo moadto kung kinahanglanon, kanon lang ninyo ang paon, ayaw ninyo apila ang taga. Kay kahuman sa medical mission, naa na sila ipahigayon nga Bible study. Ayaw gyud mo og adto, kana maong akong bulawanon nga pahinumdum.